Igsoon si Brother Rans Daniel Aquino. Among mga panghinaot nga ang inyong adlaw karon puno sa gugma, puno sa kalinaw, puno sa kalipay nga gikan lang kayod sa Dios. O sa dili pa ko mopadayon, tuguti usa ko mga igsoon nga ipaabot kaninyo ang amuang tumong, ang among tuyo nga niami diri karon. Walay lain igsoon kundi ang pagsangyaw sa maayong balita. Ang among goal, ang among tinguha nga ang 44 ka barangay sa ubay among maduawan, among masuruyan, among masangyawan sa pulong sa Ginoo. O kining inyong barangay karon mao ang ika-21 nga barangay nga amo ang masangyawan. Siguro pipila sa inyo ha ng utana or makapangutana mo, unsa inyong tuyo? Kinsa way nagsugo ninyo? Walay laing tubag nga naigsuon kundi ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mao'y nagdusok kanamo nga moadto bisan asa alang sa pagsangyaw sa iyahang pulong. Ug motuumog sa dili sulod sa 20 ka barangay nga among nasangyawan, walay bisan usa ka tawo nga among gidala sa amo ang pundok. Dili man sa ingon nga nagsayang-sayang mis among panahon, kundili ang among tinguha igsuon mao nga sa matag barangay nga amo ang mabisitahan, adunay katawhan sa Dios nga maablihan ang ilang hunahuna o kasing-kasing nga ang paglaom sa ilahang mga problema walay lain kundi ang ngalan ni Jesus. Ang paglaom sa ato ang problemado karon nga nasod walay lain kundi ang ngalan ni Jesus. Ang among tuyo ug tumong mao ang matuboy ang pangalan ni Jesus Christ sa 44 ka barangay sa ubay. Unya kining among buluhaton nga walay usa ka tawo nga nadala sa among pundok, nagpamatuod lang nga wala may intensyon, wala may motibo nga ipaila-ila ang ngalan sa among relihiyon, ipaila-ila ang ngalan sa among simbahan. Kay buot lang gyud namo igsuon nga ipaila-ila ang ngalan ni Jesus. O karon sa dili pa mi mopadayon, sa dili pa mi musangyaw gyud sa pulong sa Ginoo, tuguti usa mi nga muawit og mga alawiton nga makadasig, alawiton nga adunay mensahe sa paglaom. Kaya nang hinaot ni igsoon nga sa mubo lang unta nga panahon, ako lang ning klarohon, wala mi niari para tagaan mog sobre, magpangayo, makiglalis, makig-away, makigdebate sa relihiyon, wala. Akong baliko ni ami diri sa pagsangyaw lang gyud sa pulong sa Ginoo. O karon, aduna kami mensahe sa inyo igsoon na hinaot mi nga sa mubo lang nga panahon, pinaagi niining alawiton nga makadasig, mapahinumduman mo nga ang Dios nahigugma kanatong tanan ug ang iyang gugma wala gayud nay kondisyon ug wala nay paglubad. Daghang salamat.